Dihang nadawat sa mga pulis nga miyembro sa mga Police Station 16 sa Davao City ang warning nga magpatuman og mandatory evacuation sa mga residente nga nagpuyo duol sa Davao River. Dali dayong gideploy ang mga pulis nga miyembro sa Station Search and Rescue Team. Nanguna mismo si Police Major Maria Teresita Gaspan, ang hepe sa mga Police Station 16 sa pag-house to house bandang alas 4 kagahapon sa hapon sa mga residente sa Gem Village, partikular dool sa sapa sa pagpanghikling. Gituman hinoon sa mga tao ang mando sa mga pulis og nagtuo si Gaspan nga dakong problema ang matigayon kung adunay residente nga nagmagahi pagbakwit kagahapon kay laom na kayo ang baha pagkagabi. Sumala ni Gaspan, kapin 2,000 ka mga individual ang nagpuyo sa Maa National High School isip mga bakwit og 400 kapin sa Escoda Elementary School. As of 1 p.m. kaganiya, February 1, 2024, nagpabilin pa sa evacuation center ang mga namakwit nga residente kay dugay mihubas ang tubig baha. Kasagaran ang affected kaning mga naadiri sa Padaman o sa Sangilangan sa area kay dapin man gud sila sa sapa. Well, maglisod siguro tanot kung wala ni nato gihimo gahapon ang katong force evacuation tungod kay taas gyud ang tubig, no, ilabi na ang current sa tubig kay ang gikan sa taas nga tubig diri ni buhos sa tuwa. Kung wala to nato gihimo, posible nga madak-an ta malisdan ta sa pagka-rescue sa ila tungod kay ang agyanan po medyo lisod.